Mayo nga buntag kaninyong tanan mga katinig. Welcome ning atong programang Tinig ng Bayan adlaw nga Huwebes na kita. Uy, paspasas panahon oy. 25 na sa bulan sa Marso 2021. Hapit na maday muhuman ning bulan. Ah, murag wa ra ta ka kabantay ba basta busy gani ka kay ka kanunay. Di na nimo bantay ng adlaw pero kung wala kay ka ginatrabaho, gahulat yag oras perting dugaya. Dugay kay mabot ang oras mga katinig. Anyway, daghang kita pagahisgutan sa kinatibukan ni atong programa. Ato lamang nga tagsa-tagsaon diha sa may parte sa Matalam, Cotabato. Congratulations no, for the job well done sa atong mga elemento sa PNP. Tungod sa sunod-sunod nga ilahang successful nga operation. No? Una, batok dito sa illegal drug trade operation. Kung diin mga katinig na sikop nila ang usa ka mag-uuma, nga nasa priority target lists no nga involved ba sa pagpayuhot sa illegal nga droga kagahapon alas 4 sa hapon diha sa may parte sa may barangay poblasyon particular sa may Purok Anturium no kung diin nadakpan na kining suspect mga katinig nga nailhang si Romeo Paulo Nicolas alias Romeo no then human niya na kini mga gahig ulo ingna na ayo sa amog tapok-tapok kunya nagsugal pag yun. Oh dadakpan mga katinig tungod sa illegal gambling pero ang ilahang gidula billiard raman daw pero nagpinusta ay nagpinustoanay sila mga katinig nagdulag billiard diha sa may Purok Ragsak Barangay Kibudok no mga paglapas kini sa Republic Act number o sa Presidential Decree 1602 no kini nga illegal gambling mga katinig nadakpan ni mga suspect na ilhang nga sila si Ronald Martin Obra 42 anyos og usa ka wa giilang suspect no so sabtang sa pikas bahin kini nagdaladalag armas nga walay lisensya o walay dokumento hinungdan karon na preso no sa dihang nga nakadawat og report ang Matalam PNP nga adunay usa ka tawo kuno ang nagtindog-tindog sa usa ka waiting shed o armado kini girespondihan dayon sa mga elemento sa Matalam PNP o kini ilahang nasiko particular diya sa may Purok 1 barangay Kidama Matalam no na ilhan ang naturang ang naasoy nga personalidad nga si Mama Rato Pasagi Kanakan 36 years old kini o dunay asawa libre residente driver kini og residente sa Purok Utso Barangay Kilada Matalam Cotabato nakuha sa iyang posisyon mga katinig ang usa ka handgun no nga 45 caliber pistol ba ni oo og dunay mga pitong bala o 45 caliber pistol mga katinig ang nasakmit ngadto kaniya og kini pasakaan o kasong illegal possession of firearms and ammunition ilawam dito sa Republic Act 10591 na dadala mong armas nga walay lisensya unsay rason nga magdadala mong armas samtang sa pikas bahin mga katinig human gibasura na ang katong agreement usab tali sa British Pharmaceutical Company nga palitan unta o bakuna nga AstraZeneca sa city government sa Kidapawan adunay mayong balita kay sumala pa ni City Mayor Joseph Evangelista nga instead na sa British sa company mo palit tog kining bakuna nibalin sila sa Amerika o Covavax no ang katong gipalit nga bakuna og kining naasoy nga bakuna mas taas sumala pa ang efficacy rate og gikatakda nga moabot dire sa sudad sa third quarter this year third quarter so okay hinaot maghinaot kita no kita man gud daming traswa pa naabot kay na unsa tawag gadya na sum na permita mong permita pasaligan nga moabot nya
paasa o paasa kay nyo wa di ay so mas may pang dili na lang ta mo asa no mugli kay na lang tadaan kung na mas maayo kung wala awa tay mahimo maayo na lang kay wa man tay mahimo ana no but ang importante adunay effort nga ginahimo mga katinig nga pagpaningkamot aron na mapakgang kining kaso sa COVID-19 kagahapon sa gipahigayon nga kining inauguration dito sa 1300 liters nga reservoir diya sa may Barangay Perez sa Metro Kidapawan Water District naapod dito si Mayor Joseph Evangelista og kini nakahinabi akong nakahinabi og kauban uban pang mga media no diri sa Dakbayan sa Kidapawan. Ato ipabati mga katinig kining parte sa pagkikinabi kalabot sa pagpalit og bakuna sa kasamtangan ongoing no ang ginahimo nga vaccination dito sa mga bakuna nga AstraZeneca nga gihatag gidonate o gikan sa national government og kining katong Sinovac no April yata mo padayon katong second dose sa mga unang nahatagan. Kay kining kaso sa COVID-19 mga katinig, kagabi, doon na po yung namatay. Nga taga Pigkawayan, tungod sa COVID, no? Ano yung mga katinig ang parte sa akong pagkikinabi? Yes, ongoing ngayon. Today, tomorrow, and on Friday, yung second level ng ating eligible population. No? So, we're really good. In fact, DOH is recommending our vaccination rollout plan. You were there, no? You were there. As a model. So, we're so happy with that. Ngayon, maganda ngayon kasi nauna na yung kapitan starting today, BHW natin, BNS natin, no? And kagawad ng barangay na chairman ng health, sama na. City health officials natin and employees. So, kasi yung mga nauna yung ano, TTMF, City Hospital yan. So, etong private hospital, tapos na rin po. No? Etong sunod is ating City Health employees na yung frontliners. It's good that we get a positive response to this. Now, second round of rollout will be on April 5, I think, after 5, 6, 7. What will happen if those who receive the first dose will refuse to receive the second dose, Mayor? What would be the remedy of the city government? Wala po tayong pwedeng gawing mandatory because that is what is under the law. Okay. Mm. No, we could just do some friendly, we call it friendly coercion. No? But so far we're doing good. Wala man ako narinig pa na hindi magpabakuna kasi. Sakit naman sa atin ya. Sa atin naman wala namang negative reaction. But we're really prepared for that, no? Mm. Including the assistance just in case na kinakailangan itong hospital, the city government will intervene. Mm-hmm. Huwag lang natin po muna itanong ngayon kung how much kay bako mamaya magsige kung ingon diri ni abot ng 5 million ang isa ka pasyente. Yeah. Mm-hmm. Ang problema ta diyan. But Mayor, were there people behind why AstraZeneca turned their backs to us and we were told that na corner ng EU European Union stocks. And even if you look at Davao, I think third quarter dapat ngayon this year, but we could not promise it. That's why we're going with Don Ignacio Joey Concepcion on how they're doing it with ordering the vaccination because mas mabilis po. Sir, while the city government is pushing for the purchase of the vaccines in their own capacity, we still have problem of the supplemental budget. Was it resolved already or not yet? As far as we're concerned, the budget is already approved. Okay. Mm-hmm. It is already valid. Okay. It is already operative. Kasuildo man mga empleyado. The best answer to that is the fact na nakasuildo ang mga empleyado sa city. Mm-hmm. It is a big budget for 2021 is operative. Mm-hmm. Naglapse na po ang 90 days. If you look at the local government code, if the Sangguniang Panlalawigan will not act on budget after 90 days under the Local Government Code 1991 implementing rules and regulations, that is deemed operative. So, if you ask me, we're going beyond that already. Mm-hmm. This is our supplemental budget number 2. Okay. And you could just imagine yung paghakot natin sa barangay ng midwife natin, kasi ihakot-hati dyan eh. Mm-hmm. Hindi pwede na ako bayaan yan. We start at early in the morning, pagkain yan. So hindi pwedeng hindi. So we have to hire yung multicab natin. Mm. No? We have to get additional doctors kasi our requirement is one doctor per shift. Mm-hmm. Wala yung doctor natin. And we're spending just for the doctors and the midwives and nurses and the medtechs alone and the encoders, we're spending
for 7 days, almost 200,000. Mm. Yan po yung almost 50% ng ating supplemental budget number. Mm-hmm. It's all of COVID-19 related. So I do not see any point why we still have to argue on about this thing. Mm-hmm. Ang akin ba lang dito is sana by the end of the year, all of us, 33,000 na eligible population, mabakunahan na po. That's the only answer to this pandemic. Thank you. Saan gano'ng karami yung Kubabox na 33,000? Hindi doses ha. 33,000 people. Okay. So which means yung times 2. Yeah. Ang ano sir, ang amount nito same ba sa AstraZeneca o mas mahal lang konti po ang Kubabox? Yes, mas mahal lang konti but mas mataas din ang efficacy. So wag na muna natin isipin, ang importante is may dating. Earliest pagdating and the efficacy is more than 70%. Correct. Opo. And we could store it at the refrigerator temperature. Mm-hmm. Wow. 2 degrees to 8 degrees centigrade. Uh-huh. So this is really good and pwede po sa senior. Okay. Sila okay. Hindi pa. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Mga katinig mo, ito'y parte sa pakikihinabi no? Sa mga media diris dakbayan kang City Mayor Joseph Evangelista. So update ka to sa gina-expect na itong vaccine. So gibasura na ang katong agreement nga gisud sa city government o kining AstraZeneca itong British company or pharmaceutical company tungod kay wa na sila'y supply nga ikahatag. No? O karon hinaot kita nga adunay mo abot. Oo. Kaya na unsa na sa kabong tawag ana na wili sa tugon-tugon mao nang wa mo abot paasa in town. Tinig ng bayan. Tinig ng... Pero pinakaimportante mga katinig, samtang wa pay bakuna kay importante man ning bakuna. Ato yung pakusgo na nga ito ang pang-depensa immune system. Katabang ang mga food supplement nga hinimo sa Yaki Company mga katinig. Dako ang natabang sa pagtumar sa Yaki Herbal Capsule ni Brian Marcelo sa pagwagtang sa iyahang balatian. Saan ako sulit ba? Sa niya, yun ang doktor magpa-biopsy ko. Ang first gawas sa resulta sa biopsy nga papillary carcinoma. Wala ko lang na una-una. Kung gitry ng iyahang produkto, ang Yaki Capsule, i-split na ko nag-inom 3 times a day sulod sa isa kabulan. Pagabot sa kabulan, nagpabalik ko biopsy. Pag gawas sa resulta, natingala ang doktor nga ano daw nga negative ang resulta. Iyan ang Yaki Herbal Capsule. Mas epektibo dapat subukan nyo. Mapalit sa mga butika. Usa ka ba sa nakabenepisyo sa balik probinsya sa gobyerno karong panahon sa coronavirus disease pandemic? Nasayod ka ba? Nga usa sa pinakamaayong mahimo sa probinsya mo ang pagbuhi og mga kahayupan pinaagi niini, matabangan ka aron nga mokita ug aron giyahan ka sa maayong pagbuhi sa mga hayop. Ania ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement, ang maayong suplemento aron paspas ang pagdagko ug pagtubo sa imong mga gialimahang hayop sama sa baboy, baka, kanding, karabaw, kabayo, manok o pato. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement puno sa multivitamins, minerals, amino acid, calcium, D3, enzymes, electrolytes, omega-3, ug probiotics na makapapaspas sa pagdago, pagtubo, pagpagana sa kaon, makapadaghan sa produksyon sa gatas, ug makapasinaw sa pani. Sa paggamit, imix lang ang usa o duha ka kutsara sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement sa usa ka galong na tubig o usa ngadto sa duha ka kutsara sa tulo ka kilo nga feeds, ug ihatag kini adlaw-adlaw. Busa, usa pa inyong gihulat. Gamit na og King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Available sa tanang mga AgriVet stores sa inyong lugar. Alang sa inyong mga panginahanglanon sama sa school and company uniform, basketball jersey, polo shirt and t-shirt printing, best book suit or coat, vest jacket, rescue and security uniform, cutout sticker, embroidery, corporate items o kuban pa. Adto na dayon sa Odron Uniform Center Kinabawan Branch. Specialized in customized full-bladed sublimation, digital printing and rubberized. Odron Uniform Center Kinabawan Branch. Makitaan kini sa Jeverlings Building, Quezon Boulevard, Poblacion, Kinabawan City. O pwede matawagan sa 0955-126-6340, 0917-630-2874, o 0923-735-1612, or email at odronuniformcenter@gmail.com. Odron Uniform Center Main Office, Makitaan sa Door 6 and 7, AS and HS Building, Quinto Boulevard, Poblacion, Davao City, in front of Almendras Gym, beside JNT
Express, Odron Uniform Center, Kitapawan, maker of quality sportswear, school and company uniforms. Odron Uniform Center, Kitapawan, open from Monday to Friday and Sunday. Pagkaon nga kulang sa nutrients, walay exercise o dili maayong estilo sa pagkinabuhi, siguradong sakit ang padulngan o kamatayon. Ayaw hulata nga mahitabo kini. Masigarboho ipaila-ila. Garlic Plus! Garlic Plus! Garlic Plus! With sodium ascorbate, kombinasyon sa garlic o vitamin C. Garlic nga natural antibiotic. O vitamin C nga immune system booster. Makatabang paglikay sa high blood, heart disease, diabetes o cancer. Garlic Plus with sodium ascorbate. Natural ug mas epektibo. Mas epektibo. Garlic Plus. Palatian impas. Mapalit sa mga butika. Mga kayo panas ganado sa produktong sigurado. MM Face Premium. Muabag pag asenso. Ang inyong mga baboy, manok ug bibeng, baka o kabayo, kanunay pakan-a o MM Feeds Premium. Aron paspas ang pagdako ug maayong resulta, MM Feeds Premium. Maayong magpatubo. Kaibigan, mahina ba ang kita dahil sa konting ani ng pananim mo? Huwag nang problemahin dahil nandito ang klarong sagot dyan. Ang Caligro. Oo, Caligro o California Grower High Grade Foliar Fertilizer. Makakatulong para gumanda ang bunga ng inyong pananim tulad ng palay, saging, mangga, mga gulay, gaya ng talong, sitaw, kamatis at marami pang iba. Hindi lang yan, kaibigan. At eto pa, non-toxic na. Environment friendly pa. O, di ba klaro? Caligro, Caligro Foliar Fertilizer. Siguradong dami ani. Mabibili sa inyong Suking Agricultural Supply. Approved by Happy Farmer. Para sa inyong mga katanungan at inquiries, i-text 0939-389-4886. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Mga katinig, alas 6:22 ng atong oras, padayon kita ni atong programang Tinig ng Bayan. Kagahapon, ito ang nasaksihan itong inauguration ceremony no sa katong gibutang o gitukod tangke sa Metro Kidepawan na Water District alang sa pagpundo o tubig ang ilahang reservoir nga maghahatag o dugang benepisyo sa mga water concessioners no dirisdak bayan sa Kidepawan, particular diha sa may Paris area. Naasa linya sa tong komunikasyon atong makahinabi ang general manager sa MKWD si Madam Stella Gonzalez. Ma'am, good morning po si Loy Rosario sa Tinig ng Bayan sa Joy FM. Good morning, Loy, ug sa atong mga radio listeners. Oho. Kini nga naasoy nga proyekto, sigun sa among interview kang Assistant General Manager Engineer Sandy Alquesa, gisulti ni ini nga parte kini sa Lowa ADB loan, no? Pero pila gyud ang kantidad ni ini, ma'am? Ang ato ang proyekto nga mga tangke with complete facilities, unom ni siya kabuok, plus isa ka clarifier. Ang kantidad ani is 79,500,000. So, ang kining 1,300 cubic meter modular storage tank diya sa at katong inagurahan kagahapon, kanus ani siya expected nga magamit na? Sa taon, Loy, ginagamit na na as storage tank. Aha. Habang ginakonstruct pa nato ang iyang pipeline. So, base sa plano, kano sa sugdan ng pipeline? Anytime, Loy, nagperma na ko sa to ang mga job order. 6,000 meters kani or 6 kilometers na magsugod ya sa Barangay Perez o sa DMA sa Sudapin, injecting point. Hangtod sa may asa napitan ni ma'am ang tumuyan eh? Pag-asa niya sa isang sa Barangay Sudapin, DMA, injecting point. Okay, so mauna po siya ang mo-distribute sa uban pang mga area sa poblasyon, uban pang lugar.
mo distribute di siya ang target na tuani, Lanao, Balindog, Binuligan, Paco, Amas. Mm-hmm. Ang isa-isa pa lang to katangki ang giablihan, ma'am, no? Apil na tong duha pa nga nagtindog dito. Ang katong isa loy, existing na to. Ah, okay. Amo lang gidugangan og isa pang iyahang tambal. Disindi ang ilahang size og capacity. Oo. Kini siya lahi ni siya sa mga naunang gipanghimo nga concrete cement kani siya puro unsa na siya kaning aluminum na siya tanan. Modular steel tank. Aha. Ah, okay. Lahi loy, lahi. Lahi. Kani adto natay mga concrete na mga reservoir, mm-hmm, but ubay-ubay na niya ito ang fill tank. Dugangan lang niya siya unong pakabuok. Mm-hmm. Doon na kayo na-mention kagahapon, ma'am, nga doon na pa'y tulo, pero gamay-gamay ni ini. Asa dapitan niya sila? Nahuman na, Loy, ang nasa Barangay Marbel, 300 cubic. Ongoing ang kalaisan, gamay na lang gigayo ang pulang. Barangay Talon-Talunan. Amo ni siya ang mga nahuman na. Kini sila, ma'am, unsa ni siya mga dati na ning ang source sa tubig ani asa pod gagikan katong mga dating source na o bag-o ni sila? Sa ato ang existing nga mga sources, Loy. Ah, okay. Except lang ning naasa kuan, nasa Talon-Talunan kay gikan ni siya sa kaning atong bag-ong source nga i-develop. Pero for the meantime, nga wala pa nato ito na-develop, indikan sa nato ni siya o tubigikan sa alien. Ah, okay. Ang katong gina-develop niyo karon nga isa sa mga source, unsa ni siya? Spring Gapon? Dili? Natungon spring o matibugo. Okay. So, kana saan target ninyo, ma'am, nga mahuman kini? Pinapaabot na lang nato, Loy, ang go signal sa ADD na mo-approve atong mga proposal sa design o ang iyang mga bidding documents. Oo. Morg, na-observahan ako, ma'am, nga medyo paspas, no? Kay kanos alanggi post ni mo katong pagsugod sa pagpatukod ni ining modular storage tank diha sa may Lapaan. Kunya, nahumanda yun, no? Nganong inga nakapaspas o unsa po ni siya kaligon? Anak kapaspas, Loy, tungod kay kanang ato ang silkang, i-assemble lang. Okay. Unlike sa concrete nga, imo pang hulaton ang curing period niya. Hmm. Bali, ang madugay-dugay lang ana, ang iyang ring beam. Kanang iyang base, base, katulad yung katungan gani. Aha. Mao lang to ang makadugay-dugay. O in terms of kaligon, ang ato na nang na-prove na itong niaging linog na medyo nagluag lang yung mga bolts but huwag yun siya natarong. Okay. So, but pasabot niya na mas ligon yun siya kumpara dito sa concrete. Kaya ang katong mga concrete manggod na posible pang mag-crack, no? Ang concrete manggod, ligon gihapon. Pero once na mag-crack yun siya, mutrog yun ka. Mo'y ang disadvantage, no? Kaya pwede tapal-tapal. Oo. Kung nga doon ay mga busot-buslot lang. Oo, pwede niyo mo siya dismantle tapos i-info na po. Unsa po ang update, ma'am, dito sa katong gihimo ninyo nga mga dugang nga mga deep well nga mga source sa tubig dire sa may magsaysay? Oo, ang una natong i-construct na production well na din sa barangay Magsaysay sa LGU Pabahay. Kanang lote din ha, natay deed of use of track with the city government. Positive ang result sa iyang water quality. Unya, ang ato ng ang nata sa stage karon nga ang footing humana ginapahulat na lang na tumauga. So, kano saan target ninyo nga magamit na ni? Ang ato ang target sa ato ang tuluka production well is by August. Sa kasamtangan, ma'am,
kumusta ang ato ang supply sa tubig o unsa nakadako ang nabalik sa normal o nadungagan ba kini kay kinumduman di ba grabing kadaot ang nahitabo natong nga linog nya daghang mga reklamo kitang nadawat sa atong katawhan tungod sa kakulangon sa supply. So this time ang status sa atong tubig kumusta? Kaloy sa Ginoo-Loy na ano sa 80% ang pagbalik sa atong water supply. Uh-huh. So ang nabili na lang niya nga nan 24 hours is 20%. Ah, okay. So halos na 24 hours na diay no. Pero kumusta ang quality sa tubig ma'am? Kay kaniadto perting tugnawa gyud ang atong tubig. Karon murag dili naman kay bugnaw. Bugnaw gyapon kayo loy labi nagnaka dito sa source no. Pero ang atong water quality sigurado kita nga nagsunod kita sa standard Philippine standard of drinking water. Mm-hmm. Tanan nga endpoint nato is naa tay chlorine residual nga 0.3 ppm. Oh okay. Anyway, no, salamat yung kay ma'am sa higayon nga gihatag nimo natong programa. So doon na pa ba kay dugang mga impormasyon alang sa itong mga kaigsuunan sa mga membro or mga consumer sa MKWD? Olay, salamat kay po sa inyo ang pagtambong gahapon at least nasaksihan ninyo kung asa na ang progress sa MKWD. O sa mga katauhan, ako lang yung hangyo nga dugang pang pagsabot labi na dito sa itong mga areas na dili pagid sufficiency ang ato ang water supply. Napagid ni mga areas nga nagadeliver ng tubig, nagdugang ni isa ka water truck no. Aron madugangan ang ang pagdeliver sa mga areas nga medyo dili gid kaayo sufficient ang water supply. Padayon lang mi og hapit na gid mi mga human ang tanan kaning amo ang plans and programs for the next 3 years to 5 years. And aduna pa gid kami mga incoming pa gid nga mga programa after mahuman ni mga proyekto nga gid punduhan gikan sa LUIDB. Ma'am, klaruhon na ako ulit ma'am no. Ang kining mga proyekto nga nahuman karon, ang budget ni ini gikan sa LUIDB katong loan nga 500 million plus no? O apil na diri katong mga donations. Katong gikan sa MDRRMC? Ang MDRRMC has a separate project. Ang okay. iha pong i-address ang pag-construct og earthquake resilience dam dito sa Perez. Kung imuhang kita, medyo naguba gid ang amo ang mga weir dam o kini magtimo ta og ligon pagyud nga dam para dito mo cater sa ato ang water supply sa Perez. Water source, I mean. Okay. Anyway, ma'am, salamat you guys sa higayon. Gihatag nimo na itong programa og maing buntag. Maing buntag, Lord. Salamat ko. Thank you so much po. Mga katinig inyong nabati, si Metro Kidapawan Water District General Manager Estela Gonzalez, kalabot ni ining improvement, no? Importante good nga aduna kitay update kanunay sa supply sa tubig diri sa atuang sudad kay tubig is life, mangyod. Dili gani mo tulo ang atong tubig ang tubig sa gripo og pila lang ka oras dako na kayong perwisyo alang sa tuwa di ba. Ganap nang 6:33 ang atong oras mga katinig. Nang bayan. Tinig nang bayan. Ikalipay og dako ni Lina Jean Dumandan taga Neo Pontevedra Antipasco Tabato ang iyang pagpatumar sa Kiliaki Vitamin sa iyang anak nga si Marjorie kay himsog na kini og iya pud ginahaplasan sa Yaki Liniment Oil ang mga pinaakan sa lamok. 4 months si ako na siyang ipainom og Yaki Vitamin niya nga haplas pud na niya Yaki pud niya oil nakaron niya basta nang taon sa buskos na in taon. Iyan ang Kiliaki Vitamins og Yaki Liniment Oil. Epektibo gyud na sila mga higala busa sulay lang ninyo. Mapalit sa mga butika. Panamox Antibiotic Caplet. Frequently Asked Questions. Asa mapalit ang Panamox Antibiotic Caplet? Sayon ra pangitaon ang Panamox Antibiotic Caplet. Tungod available kini sa tanang mga agri-vet stores duol sa inyong lugar. Panamox Antibiotic Caplet. Panamox
Antibiotic Tablet. Proven and effective sa inyong mga manok. Kasi diyan nag-aaper sa gadaan paroy lanaw. Unsa may imong na experience sa paggamit nimo sa panamog sir? Ako na experience sa paggamit ko sa panamog. Katong manok na kong gisikon ba din wala ming kaon. Pag tumaro ka ng buntag, mati paghahapon yung kaon din siya. Dahil hindi pa tumaro ko siya, kanang wala kay kaon. Tulo ka adlaw ra gayto siya din. Nauli ano sir, gutog yung naong ko. Burot na. Burot ang naong ko. Sayang kay talaga yun. Daghang tambal yung kaon sir. Isang tambala sir. Panamog. Panamog. Okay na kayo. Ang panamog gyud para sa mga beginners. Payo gyud siya kay biktibo kayo. Biktibo kayo. Panamog antibiotic tablet mapalit sa tanang AgriVet store sa inyong lugar. If you are in Kinabawan City, stay at LA Resort and Hotel, a quiet place for relaxation. Avail of the family and regular rooms with free breakfast, cable TV, Wi-Fi ready, and enjoy 2 hours of swimming for free. We have function halls for weddings, birthdays, conferences, reunions, product launching, and other occasions. We have a wide variety of foods and arrangements you desire. LA Resort and Hotel is located at 117 Barangay Paco, Kinabawan City, North Cotabato. For reservations, call 064-572-3738 or cell phone number 0930-401-7039. Like us on Facebook at LA Resort and Hotel. Remember the place, LA Resort and Hotel, your home away from home. Himsog kaayo ang papa ni Lorena Cunanan nga si Felipe, taga Matutungan, Santa Cruz, Davao del Sur. Tungod kay nagamaintain siya sa pagtumar sa Yaki Herbal Capsule ug kadunay pud nagapanghaplas sa Yaki Liniment Oil. Kanang maintain niya sa blood niya ba? Kaang Yaki Oil Yaki Capsule na plus niya taga gabi bago siya matulog. Okay na kay kuya, bisag tiguwang na after lang gyapon. Yan ang Yaki Herbal Capsule ug Yaki Liniment Oil. Mas epektibo, dapat subukan niyo. Mapalit ka na sa mga butika. Ang pagkaguba sa mga mata o kung retinopathy ang isa sa mga posible nga komplikasyon sa diabetes. Likawan ang high blood sugar. Mag-inom sa Serpentina Plus Herbal Capsule. Mabakal na sa mga butika. Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishball, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kinabawan City, beside Avon. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 6:37 na mga katinig ang atong oras. Padayon kita na itong programang Tinig ng Bayan. Good morning sa atong mga kanunay nga naka-online. Nagtanaw din sa atong Facebook Live kay Annabel Ku, kay Nobimbay Bakana Matalam. Good morning. Pa-shoutout po sa mga taga-Pagalungan, Maguindanao. Nakikinig po sila ngayon, sukran. Salamat din po. At kay Judilia ng Davao. Good morning, Kuya Loy. Paki-greet si Mama Inday, Papa Uroy og si Tigag Tilani og Lola Atang og sa tanang nagapabinaw diha sa may Rancho Carmen. Sa Carmen na Cotabato. Okay. Salamat kayo no sa inyong kanunay nga pag-online din sa itong programa o sa tanang mga nagpaminaw. Sa pika sa bahin mga katinig, kagahapon, ang mga na nag-iya o mga baboy nga naigo sa African Swine Fever o ESF diri sa Kinabawan City, nakadawat na no. Nasa 142 ka mga hog raisers mga katinig sa Kinabawan City ang nakadawat og tiga 5,000 pesos nga ka isip financial assistance gikan sa DA o ilawom dito sa indemnification program kung diin gipahigayon ang naasong aktibidad kagahapon diha sa may Kinabawan City Pilot Elementary School og ang mga hog raisers no nga nagagikan sa Barangay Linangkob, Barangay Sikitan, Barangay Gayola o sa Barangay Muaan. So nagkantidad og 3,385,000
ang nagigahing budget alang ngadto kanila. Gawas pa ni dito sa mga na nagiyagbaboy diha sa may President Rojas, no, sa may parte sa Magpet o makilala nga una nang nakadawat, no, o financial assistance. So at least makasugod na maayo o dako matabang sa tuang mga kaigsuunang mga nalugi tungod sa ESF. But karon hugtanon gyapon ang ginapatuman nga pagbawal sa pagpasulod og paggawas, no, sa mga baboy sa mga lugar nga naigo niini. Hinihini naman pud og saka ang tawag nini ang pagdaghan sa pagpadaghan sa baboy. Kana lang ang problema kaya tungod oh, ang problema lang mga katinig kay katong mga buhi kaniadto nga naigo niini, so dili pa sila gitugutan nga magpadayon og buhi kay wa pa masiguro kung napatay na ba ang mga virus o napa sa gihapon. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Samtang sa pika sa bahin ng mga katinig karong adlawa, magasugod ang early registration sa atuang mga anak para sa school year 2021-2022. Oo. Maayo manggod nga makita na sa iyo pa makita na kung pila ang makapa-enroll, no, sa atuang mga kabataan do magpadayon manggihapon kana kay karong school year 2020-2021 kay first time in the history manggod nga nag modular system or online learning ang atuang mga estudyante gigamit ang blended learning system. Naga-expect kita kay tungod aduna na yung mga bakuna, basin, no? Mo padulong na nga sa new normal o pwedeng mag-face-to-face ang klase. Basin pa lang, kinipuro panagap kay sa kasamtangan, taas pagyapon ng kaso sa COVID-19, especially dito sa NCR mga katinig, kung diin, no? Imong makita ang kaso sa COVID-19 sa NCR, padayon nga pagsaka, ganig ipatuman na dito ang 14 days nga wa man nila gitawag lockdown, pero susama sa gihapon gikambyo lang pangalan bubble, pero more good gihapon na siya. ang iyang mga restrictions pa maura gihapon, no, gipangsara ang ubang mga establishmento, limitado ang lihok sa tao, so mura na gihapon lockdown pero giilisan lang pangalan para dili kayo harsh, no. Naasa linya sa itong komunikasyon si DepEd Cotabato, spokesperson na Charlie Antipolo, atong nga makainabi. Sir, good morning. Si Loy Rosario sa Tinig ng Bayan sa Joy FM. Good morning, Sir Loy. Good morning sa tanang nagapaminaw sa Tinig ng Bayan. So, sigon sa plano, sir, magsugod karong adlawa ang early registration. Unsa bang sistema sa pagparehistro karon ang mahitabo kay limitado pa manggihapon ang face-to-face? Yes, parehas gihapon sa ito ang gihimo last year nga registration, Sir Loy, nga doon na kita yung mga remote areas kung asa na ito pwede ipang-distribute ang ato ang mga enrollment forms o pwede po sa online na ito ang registration. Aha. So, unsa himuon sa mga ginikanan, especially sa mga ginikanan nga karon pa lang magpa-enroll or wala pa yung mga anak nga mo eskwela? Doon naman tayo mga announcement kada eskulahan, Sir Loy, no? Nga ipanghimo nga umpisa sa March 26 hanggang sa April 30, doon na kita early enrollment. So, ang ubang mga eskwelahan, ginaawag nila ang ato mga ginikanan nga muadto sa eskwelahan na by schedule kini aron dili pud sa maka-violate sa ato ang health protocols, Sir Loy. Unya ang ato ang mga puro centers or ato mga leaders ato ang barangay available na po, Sir Loy, para mutabang sa ito ang early registration. Mm-hmm. Nag-expect pag-iapon mo nga mas taas ka ron ang magpa-enroll sa public kay ang ina-experience manggod sa ito ang mga kaigsuunan para karong school year, daghang nag-transfer pero ang uban wala pero nagmahay sila, especially ang mga ginikanan kay ang ilahang ginabayaran sa private, mahal kayo niya. Same lang yapon ang pagtuon nga nahimo sa public.
Yes, sir. Loy, expected ka na no, nga magtaas di ato ng atong enrollment sa public school kay man the same mga atong modality. Kunya, wala pagkita nakabawi sa ito ang economic status ko, Loy, no? Hangkos karon doon na pa maghihapon ng mga restrictions. So, mauna ang expectations na ito. But, atong padayon ng ginalauman ng ato ang partners sa private schools mag-increase po din ilahang enrollment. Kaya man, we are looking into the readiness para sa ito ang limited face-to-face sa mga muabot ng mga panahon. Kaya doon na naman gitay vaccine. So, murag mas maayo na ang ato ang partnership with our private schools na mag-open na po sila sa ilahang mga schools. Hopefully, kung mahimo ng okay ang ato ang vaccination program. Unsang sistema, sir, ang mahitabo dito sa unsa tawag nini? Halimbawa, ang ginikanan mo ato sa eskwelahan. Kung ang mga anak lang ang mo ato sa eskwelahan para magpa-enroll, pwede ba gihapon? Dili pa man allowed nga mugawas ang ato ang mga bata, Sir Loy, no? Pa man tay age restrictions sa ato ang sitwasyon karon. So ang ginikanan gyud ang mo ato sa eskwelahan aron mukuha sa ato ang early registration form. So para mo pick up lang niya dalo na sa ilang balay or kung makaya lang nila nga sila pandayon para i-submit dayon sa eskwelahan, pwede na siya, Sir Loy. But ang ato ang advice would be mo pick up lang ang form and then dalo sa ilang balay and then just return that to the schools aron na makabiligyapon ka, makabiolate sa ato ang mga ginasunod nga protocol para sa pag-iwas nato sa COVID. Apil na madiri ang mga senior high nga magpa-enroll? Yes, Sir Loy. No? Ang atong age restriction, doon ay mga senior high schools nga pasok na sa ato ang not restricted age para sa mugawas. Actually, doon na gid tayo mga estudyante nga nag-aadto nag-eskwelahan. But then again, ang mga schools nag-design o kanang ato ang scheme para dili mag tapok ang mga tao sa eskwelahan. Doon ay schedule nga ipang-announce ang maayong kayo, Sir Loy, kay karon active na kayong Facebook pages sa ato ang mga schools. Doon na tayo school learning help desk na pwede na i-contact para sa schedule sa ilahang mga enrollment or early registration, Sir Loy. Ang ato ang end of school year karong tuiga June pa man, no? Sigun July, sa Sir Loy. Ha? July. Na-move kita sa July, Sir Loy. Na-move July, no? Base sa school calendar. So, yes, karong panahon na, nasa, unsa na nga parte ang pagtuon nga ginahimo sa itong mga estudyante? This week, Sir Loy, nag-open na kita sa itong third quarter, no? So, nahuman na ang ito ang school semester break sa mga bata. So, nagsugod na kita itong Lunes, nag-start na ito ang third quarter. Ang atong ipang distribute, Sir Loy, are the last or learning activity sheets. Kaya man, atong ginahulat ang printed modules gikan sa central office ug pagid maabot. So ang ato ang gihimo nga inisiatibo diri sa DepEd Cotabato, nag-produce kita og mga learning activity sheets para mapadayon ang pag-answer sa mga bata sa ilang mga lessons. Kung ikumpara nimo ang preparation karon og para sa sunod nga school year, unsay mga comparison? Sa itong sugod ta og first and second quarter, Sir Loy, kada eskwelahan man gitong nag-print sa ito ang mga modules. No? Karong abot nga next school year, naka-prepare naman ta sa ito ang mga e-copy sa ito ang modules. We are looking into transitioning from printed into digitized copies sa ato ang mga modules. In fact, today, nagsugod atong Monday, doon na kita ginahimo nga training sa mga tanan nga ICTs sa ato ang schools and districts kay para himuon ng digitize ang copy sa atong module o ang turning the modules into e-book, electronic book, aron mas dali nga ma-access sa ato ang mga bata nga dunay mga gadgets na existing o doon na po i-provide ang provincial government nga mukabat 5,000 ka gadgets, Sir Loy, para sa ingon-aning sistema. No, apan kung ang atong mga bata wala pa gadgets, then we will still go with the
printed modules nga atong ginahimo. But then again, mas paspas na ang reproduction nato kay man naanad nang ato ang mga schools sa pag-reproduce o kabalo na taon sa mga kinahanglan nga adjustment nga atong himuon. Sabagay, ang kung pangutanan ni mga estudyante, lisod yod. Pero ang uban, hinahinay naka-adjust, no? Pero daghang pagyapon ng naglisod yod nining maong sistema, especially dito sa walay sa mga nagaproblema o ilang internet connection. Sa mga dunay internet, internet connection, dali ra, paspas ang proseso, pero kanalagi ang problema dito sa wala niya. Mas taas man yata ang rate, no, kumpara sa mga dunay access o walay access sa internet connection. Tinood ka na, Sir Loy, apan ang atong gina-prepare nga e-book na to o ang ato ang digitized copy, ma-access siya bisan na wala tayong internet, Sir Loy. So, mas advantageous na kay dako man gyud na challenge ang internet connection diri sa ato. So, just yesterday or the other day, ang ato ang school division superintendent o ato ang assistant school division superintendent, nibisita sa mga last mile schools na to sa Magpet. Og nakitaan ang real situation og doon na natakita yung mga initial nga lakang aron mas mapaayo ang delivery sa ating mga services sa DepEd-FBO Cotabato. Sir, isa ka butang na lang, katong performance bonus nga gipromise sa mga teacher, unsa to, kumusta na? Nadawat na ba? Naglaon kita nga the soon as possible time ma-release ka na apan wala pa may advice ang ato ang GBM para sa release sa budget o pondo apan na the assurance ato ang mga leaders sa central office nga ang DepEd qualified para modawat sa ilang PBB 2019. So naglaom kitang ma-release kini siya as early as possible apan ang atong hangyo sa atong mga teachers na mga empleyado sa DepEd Cotabato nga dili sa planuhan na sa ikagastuhan aning amount or benefit nga madawat nato. So lato na lang gid nato nga naana. And then that's the time nga pwede na nato sa planuhan ato ang ayuhon na ato ang financial management para mas maayo ang ato ang pagpadagan sa ato ang panginabuhi. Oh, dili maputos utang. kaya naka-intended na sa usa ka butang. Anyway, sir, salamat gyud kayo sa higayon nga gihatag nimo niatong programa. Thank you so much po. Daghang salamat, Sir Loy. Mga katinig, inyong nabati si Charlie Antipolo, ang spokesperson sa DepEd Cotabato. So, mga ginikanan, pwede na, no? Makalugar mo gikan karon hangtod sa kana sa ba? Abril, no? Oo, makalugar mo. Iparehistro na inyong mga anak. Isa ka bulan nga early registration alang sa ato ang mga kabataan. Oo. Importante nga makita mang gud dayon kung unsa kadaghan ang population kay nag-expect gud ta mga katinig. Daghan gud ang mo-transfer ng mga estudyante gikan sa kasamtangan sa public private schools padulong adto sa public, no? So, diha makita nimo kung unsa ka kadaghan ng mga estudyante nga pwedeng mawala og mo-transfer og magpabilin sa ilang eskwelahan, no? Tinuod survivor ang mga private diri. Kay daghan mga nagsirado. Kay siyempre ang nahitabuan ang kabong, nahitabuan ang mga katinig, unsa may ikapasweldo sa mga eskwelahan na sa pribado sa ilang mga empleyado kung wala na sila estudyante. Mga ganang uban, sayo-sayo pa maningil na og tuition, magpahinumdum na dayon, no? Kay di man ko ang ilang tanan mga operating expenses nila. Alas 6:53 na ang atong oras. Good morning kay Michael Ambasan Pangulibay, ayan, sa Davao Oriental. Thank you so much sa inyong pagpaminaw. Sa LA Recreation Center, makakabili ka na ng mga souvenir items exclusively designed by Yaki para sa inyo. Gaya ng souvenir shirts, personalized mags, board shorts at iba pa sa napakasulit na presyo. Dito lamang yan sa LA Recreation Center Souvenir Booth. Nag-enjoy ka na, may remembrance ka pa. LA Recreation Center, matatagpuan sa 117 Barangay Paco, Kidapawan City.
Himsog na o wala na ginaatake sa hubak ang anak ni Angelica Pukaw nga si Juni taga-Lawigan, Mate City, Davao Oriental. Sukad nga kiliyake, vitamins ang ginapainom ni ini. Kuan mangguni siya magsakit-sakit, hubakon man tumig hospital, mapaaso mi. Sukad nga gi-vitamins na kun siya, giyaki na ko ini kumagligo akong painom, maulian naman siya. Wala na siya kuan na hubaka. Kanang kiliyake vitamins mas epektibo, dapat subukan nyo. Mapalit sa mga butika. Maya pa si Gwen. Nakatulog na kalawan. Apain akong bay na? Di man gani makausa? Naon sa gugadihan? Da. Dalihan, humanan ko ang pangapi sa Aukira 5-in-1 Coffee. Tanawa no, no? Andam na ko, baskog na kuhan! Pantay, bitaw ha? Kalimi mo din sa Aukira 5-in-1 Coffee, han? Pwede ba din ako, han? Kini na atong himuong kapihan, aron dula tay kadulang igong energy ug mabuhat na atong atong gustong buhaton. Sige, han! Ang Okera 5-in-1 Coffee, mapalit sa mga butika. Dako ang natabang sa pagtumar sa Yaki Herbal Capsule ni Brian Marcelo, taga Pinamangkulan, Butuan City, sa pagwagtang sa iyahang balatian. Saan ako sulit mas, niya, yun ang doktor magpa-biopsy ko. Ang first gawas sa resulta sa biopsy nga, papillary carcinoma. Wala ko lang na una-una, akong gitry ng iyahang produkto, ang Yaki Capsule. I-split na ko nag-inom 3 times a day sulod sa isa kabulan. Pagabot sa kabulan, nagpabalik ko biopsy. Unya mo to pag gawas sa resulta, natingala ang doktor, ngano daw nga unsay tabo, ngano inigatip ang daong resulta sa biopsy. Nawala na siya. Iyan ang Yaki Herbal Capsule. Mas epektibo dapat subukan niyo. Mapalit sa mga butika. If you are in Kinabawan City, stay at LA Resort and Hotel, a quiet place for relaxation. Avail of the family and regular rooms with free breakfast, cable TV, Wi-Fi ready, and enjoy 2 hours of swimming for free. We have function halls for weddings, birthdays, conferences, reunions, product launching, and other occasions. We have a wide variety of foods and arrangements you desire. LA Resort and Hotel is located at 117 Barangay Paco, Kinabawan City, North Cotabato. For reservations, call 064-572-3738 or cell phone number 0930-401-7039. Like us on Facebook at LA Resort and Hotel. Remember the place, LA Resort and Hotel. Your home, away from home. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Mga katinig, 6:57 ang atong oras. Padayon kita na itong programa ng Tinig ng Bayan. Kining panahon na sa pandemya, muraga nagkadaghan maning mga na-involved, no? Nalambing ita sa illegal drug trade operation. Sunod-sunod ang dakop nga nahitabo sa mga pipila ka mga individual nga involved sa pagpayuhot sa illegal nga droga. Diri sa President Rojas, aduna po'y nasikop na doon o kagahapon, no? Diya sa may barangay Purok 1, barangay Green Hills. Kung nga din nasikop sa mga elemento sa President Rojas PNP sa pamumuno ni Police Major Judge Barutas, kining usak Alan Montaño Duresa, 42 anyos, kung diin sumala pa, nagpayuhot kinig illegal nga droga o nasikop sa gipahigayon nga search operation, pinaagi sa search warrant no, kagi pagawas sa Regional Trial Court Branch 17, ilawang kang presiding judge sa Arvin Sadiri Balagot, puro paglapas sa Republic Act 9165 no ang nahitabo nining violation no. Ug usab diri pod sa Kinabawan aduna po iya nahitabong mga illegal drug trade operation o anti-drug operation sa City PNP. Di gud mawala halos kada adlaw mga katinig makita nimo ang pagkadakop no sa mga suspected drug pusher. Ang pinakaulay nga nadakpan diha sa may barangay Indangan sa Purok 2 kung nga diin nadakpan kining si Margarito Sapid Digal, 34 anyos mga katinig. Ubay-ubay pod nga mga
mga drug paraphernalia o kining pila ka gramo sa sabu ang nakumpiska o nasakmit ngadto sa naasing suspect. So kung imong tanawon mga katinig, halos kada adlaw ang mga involved ba sa illegal nga droga ang mga nagakalat ng mga balita, no? Nga imuhang mabatian sa mga sibihanan sa radyo o kini puro mga bulinaw ra, ginagmay ra nga unsa tawag ni ana kana mga small time drug pusher lang kadaghanan mga nadakpan. Unta mga kabalita sunod adlaw, no, kanang mga daggopod mga big time drug pusher ang madakpan kay sila may kadaghanang mga dunay mga kontak sa mga sindikato. Gani aduna pa yung mga awtoridad nga gika-report nga involved pod ni ining illegal drug trade operation. Oh, so dapat gina-expect nato nga aduna pa yung mga big time drug pusher, no, ang masikop mga katinig. Kay sumala sa PDEA, ang droga gikan sa Maguindanao, gikan sa silingang mga probinsya, maoy diri ginabagsak sa North Cotabato, no? Unang ilahang nakuhang mga impormasyon o giklaro po sa PDEA nga walay drug laboratory diri sa Region 12 o ang droga gina o bagsakan lang ta diri sa Region 12. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Wala kita igong oras. Musunod ng alas 7 balita. Dagang salamat mga katinig sa inyong kanunay nga pagpaminaw ning atong programang Tinig ng Bayan. Ako nga partner na si Kabong Ponyo. Musunod ng alas 7 balita. Tinig ng Bayan!